Nag-harvest day mi og atsal karong hapuna mga langga. Dili pa gyud ingon ana kadaga na nga among ma-harvest karon. Kay mao pag pagsugod og panghinog og amo lang pong ginaanam-anam og harvest mga langga para dili sa pud ma-overripe. Medyo ulan-ulan tay dinhi karon sa bukid. Mutabang unta ko sa ilang pag-harvest mga langga unya kay wa man ko kadala og extra nga sinina. Mabasa ko na pertig yung tugnawa inig uli nako mga langga. So mao to nagpaabot lang ko dinhi nila nga mahuman sila og harvest. Tugnaw kay dinhi sa bukid mga langga. Linaw kayo ang palibot og simple ra kay ang kinabuhi dinhi. Og while nagkamulo sila pang harvest, amo asab ginaanam-anam og trapo ang uban kay nakabutang naman siya dinhi sa sortinganan mga langga. Adisir man ni siya ipang saking, trapuhan sa pud siya daan para presentable pud tan-awon og magsinaw-sinaw na bitaw kayo ang iyahang panit mga langga. Ganahan sab kayo ang mga buyer ana. Presko pagit ni kaayo nga to ang atsal kay mao pagi pag-harvest og idiretso na dahil ni siya deliver dito sa merkado mga langga. Kay duna na po yung mga buyer nga naghulat ani basta dinhi sa bukid mga langga. Ingon ani gid ang kinabuhi dinhi. Dili ra gid kay tam ingon nga magliso dinhi sa panginabuhi. Kay basta magkugi lang dinhi, do na ra gid tay makaon mga langga og maka-income sabta og ginagmay pamaagi aning farming. So dinhi sa lang tataman, amping.